Hagbasin natin na. Ayaw krasa-krasa ko. Kahaman ni mo dire. Paglutog sudan. Maayo kay na ka pa. Ano man? Sagonti ka og panilhig. Lo, noong sa mga pag-abot na ako, init kayo. Panilhig. Manalanti ka ron. Noong sa mga pag-abot na ako, berti inita, sugoon na yun ta. Huwag kayo iiyak. Samtang na na ko. Panilhig. Sige. A few moments later. Susundan na to si Papa, guys. Panilhig na siya, guys. Ya, okay na ni ma'am. Puntay bitaw ha. Ang hugas pa ka. Ah, manghugas. Wala pa ganito ko nahuman na lain na puso ko. Ang samantao na imuhan ako eh. Kahuman, ana. Manghugas pa ka. Lagi. Mas na yung Uya, biyani. Pag-abot na ako ba? Pag-abot na ako gikan sa lakaw. Trabaho unda yun ta. Manghugas ka or dili? Ayaw higag, yaw-yaw. Lagi, nili. Manghugas na yung Karon guys, kabalo na ko kung unsa ba talaga yung mahimo karon. Manghugas. Hugas gani. Samantao na eh. Ano wa mo sa munang hugas? Magkaon yun. Aday, magbuhat man ka. Buot. Ayaw na lang pag-istorya-istorya. Ah, sige lang ako matrabahoon. Ikaw kay buhat niya. Sige lang ako sugoon mo. Ikaw magkaon, ikaw mahugas. Amang sabon diri, papayat ang sabon ka. Ayaw, ay! Wala man sabon lagi. Sige lagi mahugas ako. Kuya biyani. Panghugas, kundili. Lagi mo nang. Mahugas lagi. Saba niya eh. Tarungan na ha, ayaw ka lakal dili na nimo. Kahuman ana. Mangla pa ka. Wala pa gani ko na human diri palabho na sad. Ang samantao na imuha na ko eh. Ikaw nagtrabaho na na eh. Lagi, kabataron. Ang taon daghan pa ulit trabaho na eh. Wala man ninyo hinahinayag lihok. Paspasin na ha. Dala kay buhaton sunod. Okay? Ako'y baning bataon, mapagawa muli. Ikaw kay sugo. Dagang kay sugo, mo pa ganun abot ng balay. Astang. Pagawa muli. Baro ang bata, makabawas lagi ko ng bata. Kabawas palabhong giti ka. So guys, suguan na sad nato si Papa. Kaman na ni mo ha. Manghagwas na sad ka. Ah, grabe, wa pa di ka mau magsugo na. Ikaw na, sagsugoan na eh. Ansa man, matrabaho ka or dili ka na ko pakanon? O lagi, sige, panugo oy. Pantay bitagway loto dana, basi ako pa palato ni kahuman. Oh, Jude, ikaw jay palato na ko. Ah, naon samtaon. Lasa na ay hagbas ako. Puya ning mata, basi panugo. So kung saan nala isugo, mapagabot na ako. Hagbas na po, sa kay sunod na sugo ni kahum maghagbas. Saan naman ning bata eh? Sabi siya kamao na. Hagbas ang tagahatan eh. Ito mahimo. Kana diha ha. Hagbasin na tanan. Ayaw krasa-krasa ko eh. Kahaman ni mo dire paglutog sudan. Ug kanin. Bro, what are you talking about, man? Okay, baan niya ay maghagbas na ganit ta, sige gis pog yaw-yaw. Bawo sa ko nimo. Antay dito sa mo. Tuman usugoon. Ha, sugon ko ni mo. Daghan jud ko ipasugonin mo. Oh, walay. Lasa ni last dili na ko. Dili! Lakay! Isa na lang. Promise. Di na ko magyaw-yaw lagi. Isa na lang. Ano gani, nang hagbas na gani ko, sige pag yaw-yaw diha. Isa na lang lagi akong ipasugo ni mo karon. Last chance na to. Dili na lagi ko magsugo. 6.5 hours later. Oh my god, puya. Pantay lang ka makabawas, yung kunin mo bata ka. Pantay lang ka ugma.